Diyan! Kaya, uy! Diyan! Ay, sa kung na mag-istorya ka, dali. Dali na! So, tinadayon ba? Samtang ginakuhaan og video ni Aiza Pugandel Meca, ang 16 anyos nga si alias Chris, naghilak kini og dili maistorya. Dili sab kini makatubag sa pangutana ni Aiza kung giunsa siya ni atong Hunyo 18, 2023 sa gabi. Dali na! So, tinadayon ba? Ini mo ang pangbuhat sa pulis. Dali na! Diyan! Sa laing video nga na-record ni Meca sa iyang cellphone, nakumbinsi na si alias Christian ug dinhi na niya gisulti ang gihimo kaniya sa pulis. Ako taong gidala sa trukat gabi nga bata gi sulod ko lang yung kwarto gi palon lang so guys lian nga akong kinatao man di taon la poli yun kay dungagan pa daw nila yung sa kuwan ingon ako ayaw na kay sakit kayo pagawas na ako nila nato ko sa bomba gi kuan nagugas ko rito kay di na makahalang kayo. Gisaysay ni alias Christian nga gisilihan ang iyang kinataw sa pulis. Kay niadtong Hunyo 18 sa gabi, buot unta siya magpatabang sa pulis kay sumala pa kulatahon siya sa iyang papa ug munalan pa og 2x2 nga kahoy. Og sa detachment sa pulis nga miyembro sa 3rd Platoon sa 1st Davao Occidental Provincial Mobile Force Company ang iyang napangayuan og tabang nga nakakampo sa ilang baryo sa Sitio Pamungot, Barangay Talaguton, Don Marcelino, Davao Occidental. Imbis nga tabangan, nadugangan pa hinuon ang trauma sa batanon sa gihimo sa pulis kaniya. Gani, gitudluan pa siya sa pulis nga mamakak. Ingon na po nga di tubag na ako dito sa pagkauli na ako ni Mandag, nag-ana ako nga gisilihan, di daw na mao kong tubag. Pagkaduhang kuan nila, kanlas ako nga, ingnan ko lang nga, kasi tubag na mo nga, ibalik mo yung tubag sa mo, kung gisilihan ba ka doon ako, wala. Pruweba ang underwear sa batanon nga aduna pay lama sa sili. Sa gipagawas nga statement sa Don Marcelino Municipal Police Station, padayon pa nila ginaila ang pulis nga nagbuo og suka nga adunay sili sa kinataw sa batanon. Kung masubay nila kini, dili sila magduha-duha sa pagpasaka og kasong kriminal ug administratibo ug ilang gipasabot nga dili nila konsentihon ang hinimuan sa ilang kabaro ug gikondina nila ang paagi sa pagpangabuso. Naa na karon sa kustodiya sa Municipal Social Welfare and Development Office ang batanon.